Import na. Muna yung mga tsaka girl there, oh. Okay, sa may nakuya pa na nilang duha. Kaning gamay. Di nag-agwang taog sakit ning Kaning gamay. muutong ni. Si. Ulita. Sumsum na. Nag-vlog ko eh. Kante. Hi guys. Hi guys. Please subscribe to my YouTube channel. YouTube. Ano may yung nga sa mga YouTube, ma'am? Fe Bisaya Brigole. Si Brigolo. Wala nag. Picture ito, natin nila sa nag-cam, tumura guys po. Dali ba picture ito ba? Walang nagatugan si Mamay kaya. Muna yung mic agaw there mga bagitang kuan. Billion. Mamaknas na ba? Sa inyo ay dito mga para to bana na. Pero to wheelers na eh. Asa mo? Day. Ah. Wala eh. Gibidyo ko ni mo ko. Okay, pan-documents man ko nun eh, di ba? Warlita? Warlita? Gue gedok ka na sa TV, no sa gubog oh. Mama. Tawagan ko ni ate ha. Oh, iyang laway. Nangurot og sup-sup ang ubaga kasi nang basa. Mura. Lana. Lakaw lang mo. Nay. Bugat na imong karga. Gibidyo ka na ko ka. Ah? Kanihar man ko laman. O masay lamante oy. Ini og ako ning pangpangan, inyo pala ning ilogo. Na, man, wala ko yak ko. Ay. Anak. Ikaw, ano ba? Kurita, di ba? Hindi mo kadugo. Abot-abotan may taon ni stalistik.